Dispiras sa Sinulog. Muning sitwasyon din sa P. Rodriguez Street. Pare oh. Pahina. Kaway sad. Dira ko. Kuha ginani mo pare. Hiper. Yang hiper, mesti ada leber. Pasikaton di ka, aron masikat ka. Ah pare, muinam sa nis pare. Pila na hinahinaan mo ron pare? Lain. Wala pa? Aras mga kilid-kilid ng mga manghinahay din sa Pista Senyor. Sel 150. Dunia mulai berketuan dunia.
Piras pa gani na ha. Aktual nga sinulog day makita ninyo. Piras pa ni. Kung sa kadaghang tao kung magsinulog ang Cebu.